Tagbos. Pero niya po kami ano. Excited as kan guys, tatay nga, maabot si Terry guys. Gibing nga na siguro po din si Jang Terry, maabot na karong sunod adlaw, puhon-puhon. Mga excited na guys sa hapit na kanang maabot na ang kasal ni Mama Alex. Wala sa tayo guys, ang yaw tandaan kay Jagwa na ko'y time kay hapit na ba sa kasal? Puhon. Hi guys. Dahan makatay. Mag-outing ko tatay guys. Okay po sa tay guys. Abtik sa kukas sa ninang niya gautan na. Duga rin sila sige nga masalagi ko na kumuli. Kay magpa-outing ko siya ako mo si tigautan isang buhok. Kung pay kanang nay anak lain nga mag-out kay ako ra man si sikat pa sa una ako mo si tigautan isang buhok. Ja guys, dere siya nang aloy-dali. Kaya ka-istoryang tatay. Oo, katong tara na taas. Dito lang ito to. Panatanong na. Namatay ito na. Manggaha. Aman to igi. Sinsunes na kuhan si kuhan, Aster. Namatay? Oo. Ano itong kausa? Tugas. Tugas to? Tugas to itong sigsay. Kuhan to na igi. Masaloy pa dari. Iwa ka rin, sibo pa na. Dili na ko. Ha? Sibo ako, pero dili na ko. Sibo na ka? Sibo pa ka na ko dyan. Atong giandos na nga ako rin mo palit. Di ko tatlo astig May mamatay. dyan. Aster. Bay dyan. Kung hindi mo ng kuranan, hindi mo naging bornaksyonin mo. Kininto sila siguro to. Palit niya. Adyo si... Kaya ko ito nang bayan. Maraputi dyan kinabuhi. Apulan man. Kami border sa bata. Ano ba itong bata na yung palisang mas kwarto. Madlo? Hindi hangad-hangad. Pinaidad. Nakasakit na malagi. Mati nga sa batalo, sige nga na ilang higanan. Hindi ka pagdagat, na allergy. Sangado na. Doktor pag panakon, doktor gapon. Ilang edad ba taas? Sa kapin. Nalisan to. Ligo ng dagat na. Iligong dagat. Iligong dagat. Kapiw mo ng dagat. Katlan siguro ba kay gamay bata ko yun. Iligong sila yan. Kataw mo na. Dato dahil kang mayaya. Wala ka maestra. Kuha nilang ngabang po doon. Tindawa na pinangabang. Balik sila karong martis. Ladlaw ra ilang maba. Nagdoa ka kwarto. Punog ni. Punog din. Napagalikuan. Kanya yun ang napagawa. Kasi gani-gani na maghimong punog. Kami puno po kanino. Punog kang ini. Kasabitang bukay, wala rin pa buwan martis. Huwag kang agbaho. Ha? Agkahugaw. Bang sa dagat, ang hangin. Amo, laging gikuan. Inuan. Danas ra man tong hearing, hirang tong Layas. Ayaw na nagok na na. Kaya wala ba dito. Wala, mahiri mo. Ha? ora. Layas mo. Ama mo karayas. Huwag na kibaw. Namura. Ang mga puli, Ang mga bata? Tanod. Mga bata, tas mo lang ito ang mga tanod, nabuang ng pinangita. Pinakabuhan ko na. Huwag magbayan. Ang siha. Lucy Mel, Lennon, no? Anda na kasi mo na mga Kana kasi daw kwarto ha. kanang Portugal lagi. Kwarto sa yabangan sa Renner. Labay rin, nalihan. Hindi ko merong Wala mga butang gamit nila. Di po na, yung pile lang. Okay, gamit. Hapon yun napit na siya. Katong kwarto, tanga, lagi. Yan, uli silang bahay siguro. Wala lagi. May pangita na sa mga tanod. Barangay kapin daw ang galing nangita. Lama, anda sa kayo kwarto na ino na. Kaya po. Bago ba? Ikaw, gaman. Ikaw na ito mga kaya. Na, kanawa na ang vlog mo na. Ikaw na yung vlog. Ay, gawon. Gawon, para na ito.
maukab ng Sa may title. sa YouTube ni Kuwang Aloy. Ha? Kakuha na sa ngaloy, maka-open na kayo. Sa YouTube lagi. At yung buhok lagi kayo nagtapi man. Ados, kaya kasi nito pag open Loy, samok ng Facebook Loy. But na. Na ako pa dito. Buwan. Facebook na nga, nanay ko bra uno na nga, mga anak ko nga. Kanalis ko rin. Hindi sa man. Yes po rami, so anak ko rin, nanti ko na nitara ko rin Sinita lagi. ibawa ka na sana ibalik. Kailangan yung aling nga, Facebook. Kaya natik lang mita ni mga imita mo ng bot. Manang gi-archive din ita kay marang punay mo ng ilong mo. Tiri, wala na tiri kasi Facebook no. Sinduy, Karon, dahil pizza, ha? sindang gina. Lagi nagmay na lagi. Ako yung sobra ko kay naagad yun. Sa YouTube, dyan, mga importante. YouTube isa ko, ang ginagmayra kay na Kanang Facebook, los. TikTok na ko, sama ko pa. Naparami. Ang sampurami, ayahay na yun dyan. Hindi mo nakapalit sa kotse, TikTok na. Ngay mo kuhan, 1,000. Depende na na. Hindi na. Napila ka views, naiway views, o nakikita. Basta kaya kung kita dyan sa Basta maganda agi mong gikuan. Dagang mulay. Nagkata kanang lingaw-lingaw ra. kanang 1 million ang Facebook, baka doon ngayon mong $10 na na. So una, ka 1 million views ko katong na eh. Buto nga $10. So kuhan katong views na nga nalumos tong batang. Kasaw na, kasi pa to. Kuhan, dako dollar to eh. Karoon na imita. Nabutog pang Di namin tangwa ngayon mga Facebook na murag. Ang karoon na imita ka ng loy mong kinabuhi, di but, di hambog. Kanang kaluoy mo ganabi mo imita diya. Trade. Pag wa kay internet, makakuan ka sa trade, makagamit ka. Kasama na. Wa internet, basta man ako kay pawala nang sa. Naon ka? Ha? Kamo ni Minsyang. Kami naman siya. Mugawa sa imo ha. Okay ba rin sa na? Trade. Naukab, naupan. Pag wa ko na internet, Makita ra. pag wa ko na internet, pang ka sa trade. Gagamit ka lang sa dita. Basta na kay dita. Konda no. Sila pura rin dala na makuha Ano mo. ang duha ni Minsyang na mo sa Alam talaga na inagkuha, uli na ito nagka-July. Ang birthday mo. Ang birthday rin ito ni mo. Nada, buti-buti. Nagmita, nagbantag mita na naman di Facebook na but. Kuntan ka na, kapatid ako. Katong looy kinabuhi. Itong naman sa tutun. Ito ko yung kaon. Sa ito ng Facebook ko. Hasta ka ng tao naman dyan yung Facebook siguro. Diba, sa mga ganyan sa kasakitan rin naman. Kanang taron lagi. Ano ko isa Kaya ba? sumunan sa barangay. Kaya, ano nagkaroon na Mag-force evaluation mga gamit. for evacuation. Pag-asa naman yung mga gamit. Tanawa, nalagi tanabong, kami yung gawa. Advertisement. Nang maniguran ng pangar sa Lenzo, mani. Tama na yung karami, sabi. Ilan yung mga gamit ng pangbilin. Ano mo sa liyan, kung sako na mo. Mga malita. Basta kabalik ka nila. Nega. Bakit sila may dang porta? Bayad lang kurinti. Ano po na, agad ni kwartang yun. Kurinti nila 5,000. Kang mga kapal. Kami. Ay, nagbabarangay kay kurinti lang sige pang gamit aircon. Nagpinagiging. Ito na no, tapos mo.
Diya guys, sinanay number 1 nga paana mo sa amang mga video. Sa sige viewers. Sige tanaw sa mga vlog. Tapos nakatabag na mo. Na guys, ilili na rin sa ang vlog ron. Tapos ako makapundar, mga lingaran ng ahya. Ito ba? Kaya kahapon po hindi apunan, kaya basig mabalik na. Nakuha na ang kwarta. Naman yung bahat ni Julie. Ito kayo ni Hindi ka na hawa. Hawa yung daghan istorya. Yung title niya. sasaran sa YouTube. YouTube. Ano yung pag-iba? Mga ganang tanaw dyan. Para vlogger din eh. Kana ko ng viewers daan ko na yung video. Anong gajiha. Diba? Walang hilabot mo dyan. Ito kaganahin. Kaya na katanaw sa kuwan. Kaganahin yan. Ito ka na, ano ka na? Daghan istorya. Ilan dito pag-video. Kaya na nag-vlog dito. Nag-vlog niya. Nakoy si Imem na yun. Ano ko rin si Imem. Mga ko na yung asak-asak doon. Hagdan. Kung sa kang kughagdan kaya ang bangi ang wala kapal itong mga kuwan ka na lagi na madyo. Ang gihaman na muunos. Man eh. Nag-vlog dito. Diyan na yung istorya dyan. May pagkamaw din Julie. Kung hindi na ganahan, di Julie matanaw. Ba't tingin namin? Tagas ka. Wala lagi na kami. Pero di naman. Di mo kay barbas ni siya. Yara man ito. Naman, diba kung matigil sila nag-lead? Itong barbas na lang. Sa pili. Pinil ka po. Sayang po. Utsinta mi. Nagpas Facebook sa una eh. Tiri may laki Katuwa no. pa na restrict. Si Tiri may laki no. Nakapang ko utsinta mi. Nakakubra mo kay buwan tao kung kapila. Sa kuwan. Sa Facebook. Tulad niya ito. Sa kuwan. YouTube din ako na. Kaning palidza. So ay klaro dining palidza pagkatanom kay akuan pa ninadlan pud mga Napaka-pundong para ang Tiri ng bangkong diyang kwarta. Nakataon man gihapon naka-harvest pero di dining udaghan nakaglugar. Katungutan na kasi Julie ito, nag-vlog sila yung bahay. So, nag-vlog ba sila sa mag-vlog? Nag-ingos laguan. Mga nag-ibas dyan. Nga ito ba sa magbalang ilamas mo? At dato mo sila himong kuha. Dami mo subo silang bahay. Tahap ba? Dura man. Ito si Zach. Dahil sila magsabot sa baji, mga viewers. Ilaga man lang iri. Isa-isa, manidya nga, sugot mas irik, sugot yung mga bata nga mag-vlog sa paubas magno, kaya gagawin mo ng irik. Nagdahan. Mo sila may sa yung gano'n. Kaya pa sa tayo. Ako na may sa irik. Ito na kaninig ka? Apa? Asa ka doon ano? Ha? Babaw. Di ka ba kasuwas? Buwan ligay na. Bing lang Ganingan man. Sibat juga. Kung ka may bagyo. Nandiyan day guys. Magkabibo na po may mga sunod adlaw kay nag-birthday na po sa nanay. Sunod adlaw po ho. Nandiyan. Babot po stiri. Nandiyan guys. Nagumanda na. Nagdabig din na ni Alita. Morning guys, si tatay ang gipagapuhandaan kay kuan man. Hapit naman po guys, paunin po di mo taasin nagkasal ni Alita. Kaya dyan na sige tawag mo rin sige pangita na ho. Asara kuno ko. Diya. Iwalay kong si Budas ni Agi. Nanawag si nanay. Kaya si nanay kay mag-roll call mo din sa mga anak. Asara kuno ko. Gabaan mo tagan sa itujo. Pa-out di ay. So ganina, di kan may sa BJMP. Ning mahalagi na nga og gikag BJMP, moagi sa daare. So nasa sa Jumi kay kon man nagtingdo aw karon kanang sugod mag alas 8 ngadto sa alas 5. So
Wa mi nagukod og oras di para sa laing adlaw nga agdalaw alauna magsugod. So mo ni guys sa kagupit kong tatay naka pagwapod ko sa amahan kay luoy lagi pud og kanang kuan di maautan kay di ba sila ganahan og laing maautan sang buhok. Ako ra ko sang paauton. Ana nga nanalipay. Ja guys. Naaday si Kuandari. Timing nga naas po namin po doon. Mas na yung lipay po. So, kuha sa na nagbarbas kayo barbasa ni nang kagatay nga. Kuan guys, kanang patilya. Taras ubos. Ang kalipay po sinadanig na yung mga igagaw mo doon ni Ja. Salamat po ko ni Manong Aloy kay ngari-dari. Udi katong isang first cousin mo nga rahidari. Sinong junior katong kanunay sa kauban kani si Manong Aloy katong tao sa among shop kanunay ampo nang udyaan guys. So dyan pa nang daw sa tay kay wala gintan ko kanang nay lingaw dari sira usa kay saan di man kakita anja kanang magpasaon si Ja para radyo ja kanang kon matug dari na jud na sa siyang doyanan. Diya ka nang hatdang na naig merinda. Yung merinda diya. Sa kadari diya sa diyang kuan. Dozanan kanunay. Karong magamit nimo. Di mo makabuhat. Ang ikaw? Wa imbiyan daw. Padlat naman ni. Bye-bye. Naman na Abdak ko nino. Tayo balik siya. Agi mo ikaw tagamay. gamay. Katungyan niya susi. Katungyan niya susi bang gamay yung isa kapatid. Kung ito nagamit? Mahal minimo mga burato vlogger. Wa na to. Guba lagi. Ingat ang gan. Pakasda palitan na lang. Ang katong ahang pinay. Lisod pud ipad lagi. Ako pukon. Palitan na lang ako. Gaya siya mo. Kuan ba? Okay, kaya na. Palitan na. Binuan. Kuan harang palitan na ina nabalik. Kaya ana ka na susi. Sino yung oras na eh? Yung oras na merinda, tatay. Ano? Babayos. Alas 2 po dito ba? Alas 4 rin nga pa kuwas ko. Gusto nang magluha. Bagdo utot ang balita. Muthan. Doon, Kidurunto. Arang galing tupik na ka dapat. doon. Nga nga parang pagandam na po para hinabang. Negosyo. Marinan. Kaya nga, tagaan mo na. Wa. Sila. Kung ano ba siya hindi kakariwa pa. Kaya sa kaya pa, nagpahang asang ang duwan ng kuyan. Ang bilpad. Binuang. Balita na. Fake news ni no. Sa unang karaan ng balita. Sa Facebook, Ang kita ra. nakikita ka naman ba? Nawala. Kaya ang bagyo na Facebook. Kung nakikita ka balik sa bagyo. Ano na sa magkatay. Sakit o. Kasama din yun. Fake news ni. Ang sakit ang luto tay? Sige na lagi na. Karon. Ano tayo mo kuno? Bot sino. Ano kayo kuno? Kaya Hindi pa siya. Kung na ito siya no? Nagani yung marato sa mga tao eh. kaya araw mo na magkakwarta pa na siya. Tignan lang bilpad. Karoon na na. Ganong tanaw na. Sakit ka lang tamat. Mas labaw ha? Tamat dyan lang gan. May sakit? Di natin. Basta, tapos tuloy balik ka aloy. Jab-jab ang biganan. No. Hindi daghan mga taong kuan hinoon. Maraton. Na guys oh. Tatay nagmerinda na oh. Nag-away kay di kunot doon.
Berindag bibingka. Kape day. Yan, kape. Ano kung tayo? Ay, kaya sumana ka si tatay na ba? Tatay, nagberinda na. Wala ikanahan na tay. Bibingka. Kisa tong kabatas na kas kusina na eh. Hindi makalutamis ha? Kisa tong kabatas na kas likod. Inipo mo ito kayo sa ako na. Wala na ka. Ah, Zara. Ani. Ano na po ba niya? Yan na. Atong banjeng ka. Kabatas sinatag widlita. Azaw laman. Ito sa. Azara, kay ito di amang kabatas sa likod. Hindi ko likin na kaga po. Natuwa sa kagamay naman na. Ay, mag-away magmerinda. Ah, nataon ako gani ha.